Holding facility sa mga air passenger nga ipailalom sa swab test gikatakdang mahumana sunod simana. Anyang report ni Sheila Vergara Rubio. 17 sa 20 ka tent na ang natukod sa Department of Public Works and Highways 11 nga holding facility alang sa mga air passenger nga moabot sa Davao International Airport nga ipailom sa swab test. Samtang pahumanay na usab ang lain pang holding facility nga gihimo sa DPWH 11 sa Old Davao Airport nga dunay kapasidad nga makahandle og 400 ka pasahero. Kining sa Old Airport, mahumana nato ni by end of August. So by that time, ready na siya gamiton para sa ato mga LSIs, katong mga returning OFWs nato, katong mga regular air passengers na maabot diri sa Davao. So kini siya is composed of 100 ka cubicles. Unya for each cubicle, duha ka tao ang maka-occupy. Gilaraw nga full blast na ang operasyon sunod simana, sanglit 100% na kuno kining mahuman. Giagad lang sa DPWH ang Davao City LGU kung doon na pa kini plano nga magdugang og pasilidad. Nag-identify gyapon sila og mga areas sa karon. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.